Asan ito akong amigo eh? Uy! Uy! Napay nga, mabot ka! Ali, tagod! Ano sa ba? Ano lang mo ba? Ano ka? Katas tubig eh. Hindi ka gikan. Sugo ko siningan mo ayod dia. Now, lagi kay. Nakuhaan ako ba? Bawa ka na ron pista na ron babaw ba niya? Nakikwarta niya, paus lata? Agi, sugod ka ng tubig na, may sugod yun. Light diram sa ni Jis mitan na. Ay, nang baka ka ng trabaho ah. Bito, di pa seryoso, nato kay ka-offer yung mga trabaho niya. Kaon sa rin, lisod-lisod ba? Dagan sa pamaagi gani. Agi ato nung sayo nun. Pero makakwarta ta ni. Agi ka na, may magana agi ka. Oh, namtok kay manok dito sa kaning may tangkal ko ba? Oo, dito. Oh, kuha ra to nimo. Kuha na nimo ba? Kaya ako tong itari igis baba kung dito mata na tong tari ato na ibaligya. Sige, sige. Oh, na okay ra nimo. Okay ra. Ako tong kag tubig. Mao na tulas. Maro tulas? Oh. Asa mo tong suhol na to day? Nagata ito kung silingan ay asa ka to nilakaw. Bitaw, tarong nga to ha. Kuha tong manok. Buyar pa to nako. Ikaw gagas ato. Okay, ako lang tulagason. Magasa. Oh, sige, ari ko magbuhat kay init kay diri dapita ko. Ha? Sige, sige, sige. Daray. Lagason ko na bi. Mauna siguro ni Manuka. Ala ka manok! Hoy! Yung sa naman manok! Tukaan, di ka papasuloy ah! Papa! Papa na! Laban na yung manok ay! Hoy! Gunsa na ko manok! Hoy! Gunsa na ko manok! Siguro ko na kapatakot. Yung pwede na manok! May panganay mo. Wala! Kasi may kasuguan na makuha na akong manok! Dapoy ka sugo na yung manok. Puti na yung manok. May panganay mo. Ito sa po ni mata ay! Run. Gipa! Dito sa kaya. Tay. Uy. Piste ko ana eh. Kapag yung tanga. Piste mo ka. Asa mo manok dito? Sige manigo ko na ko. Ha? Asa man gibalik ko na to ako atong manok. Dito mo eh giatay ni tagiya. Sa man tagiyan nga na atoy pangan, na atoy wingman. Gigukod mga kukutilyo. Gigukod mga kukutilyo.